Gituman karon sa Cagwait Municipal Police Station ang imbestigasyon kalabot sa nahitabong pagpamusil sa bukirang bahin sa Barangay Unidad, Cagwait, Surigao del Sur alas 2 sa miaging hapon. Ang biktima giilang si Chanley Cabadunga Moreno, 37 anyos lalaki, single og residente sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Tubo-Tubo sa Naisgutang lungsod. Base sa inisyal nga imbestigasyon, ang biktima nagtapok og bagol para himong uling dihang kalit nga mitungha ang unom kawala mailhing armadong lalaki og gipusil siya sa tiil sa walay klarong hinungdan. Human sa pagpamusil dali silang misibat padulong sa wala matinong direksyon. Ang insidente gireport sa inahan sa biktima nga si Aida Moreno og dayon girespondihan sa kapulisan ang lugar nga mga 7 ka kilometro gikan sa estasyon aron masuta ang panghitabo. Ang biktima gipaubo sa inisyal nga pagtambal sa Cagwait Rural Health Unit og dayon gitransfer ngadto sa Adila Sierra Team Memorial Medical Center sa Tandag City. Padayon ang imbestigasyon sa posible nga motibo og pagpamusil samtang ang IOC personnel og Intel Operative sa Cagwait Municipal Police Station nagpadayon sa follow-up operation aron maila og madakpan ang mga sospetsado. Gipahimangnuan na usab ang silingang mga istasyon sa kapulisan alang sa posibleng interception sa mga sospek. Katropa, alang sa mga bukol-bukol pag Xanthon Plus Gold Herbal Capsule alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente X from